Hello, what's up? Open vibes na kami karon sa Roro. Nagpa-unwind mi sa akong best friend Jorke. Yeah, karon ang video-video may diri para pud malingaw mo ba? Malingaw sad mi. Good vibes and perme ba? Good Yeah. vibes. Yeah. What's up? Best friend. Wag ganina wag may naglaon mo tiyan best friend. Lakaw sa tay, madara na nimo eh. Lak ato to na ano, ginindot kayo. Ay tambal ya. Ako'y tambal diri. Sama. Ay may dali kay bangon ni bangon to pito. Dali ba? Ayaw tambal mo. Oh, la ako diri dala. Ay sa. Kuto na ako ng bulsa. Yara. Wala sa kibaw nga magic pin din ako gidala. Karon ako ni ihatag niya. Oh, display no. Pero buha na gusto. Itebo ni. Bura. Sarap. Tibo kina kay ganina, naglayan ako tiyan mo nang gitambal. Best friend. Malibang sa kadit best friend ha. Lain ang tiga rin. Wa dito pick di ako tambal gatag day. Wala alit. Kamo ka perme. Ay asa mo ka malibang? Kami baka dia. Ano laro? Ha? Ano laro? Ara ka sanahan? Ayaw lagi di baka ya. A few moments later. Asam tong bispen eh. Wa magkalit. Uy. Usam ka di bispen. Uy. Unsa ka diha? Hindi mo na siya managad eh. Bispen. Asam ka? Nagsunod na nagbaka niya. Sungay niya juga. Uy! Asam ka? Nausam niya eh. Hindi mo siya managad. Itong tambalang diatag eh. Hindi mo din mako. Muhunat niya siya gagawin eh. Asam niya siya eh. Ya, tawaan lagi. Nah, wala na. Gipamati, gitanaw na kay kuan na niya. Dagan, Brad! Sayog lamok, Brad! Ay, sabi? Iga, triple. Ada yang first kali punya. Okey dah kada spin. Panagad ba? Alam mo, Oh, dan awal sila daganan dan awal ni buih. Puyo na. Asam ko. Dito ka? Ya, yung giwa mister, pitay ko nito. piti ka. Iya, papitik ni siya deh. Pitay ka? Ay, ketawa na. Best friend. Asa naman ka? Gana ra ba yung mitik kayo daw eh? Huh? Papitik ka? Pitik, Mister.
Masa man kami apil me? Pwede ra, pwede. Adjust pa. Sangkat. Alright. Tingnan mo na. Naunsa naman ni siya. Daghan lagi kag panso. Wala lagi na. Nagpanso na niya. Muli. Hi. Oh, daghan kag paton tanaw na mo. Iro yung apil, iro. Makasabot. Okay na ka bisprit? Ha? Zap. Ah. Nya. Naulian na ka. Wa pagyapon. Still nan. Usam dito yung gikaon ganing na day. Murang itlog bilugok to. Iahak. Nyaman, wa pagid. Pagid ka muli. Are ano? Ano ito? Ha? Oh, bro, hindi yung pirma ko. Iuli ko ba? Oh, nga na lang ko. Ngayon, di ka diya yung buwang.